So guys, nakaroon si Aston diri guys, oh tapat na ko guys. Ako ni siya pangutan-on unsay ngalan binisaya jud ni guys kay mga Bisaya manggod mi. Mga binisaya jud mi. Ton, ready na ka? Ready na ka? Papa. Unsay ngalan ani? Ha? Hello. Kani? Ombud. Ambot. Kani unsa ni ngalan? Egg. Kani? Egg. Bis. Kani? Unsay ngalan? Unsay ngalan ani? Sa mana? Bu Bu. lad. Alan. Unsay ngalan? Bugug. Kani unsay ngalan ani? Naging. Saging kani. Pan. Kani unsay ngalan? Epi. Kani. Ebig. Tubig. Kani unsay ngalan? Walong. Kani unsay ngalan? Na. Ha? Asa imong ilong? Lulong. Asa imong mata? Pata. Asa imong ulo? Ano. Ang bakba. Olak. Asang bakba? Olaklak. Laklak. Asa imong kamot? Bubut. Mahulog ka. Asa imong buhok? Buhok asa? Kaon mo. Kaon. Sige na. Kaon. Ting. Mura na sudan guys. Itlog ug bulad. Balad. Natoy fish gamay oh. May bis. Di ko ganahan tudlo. Ay binyo guys. Di ko ganahan tudlo English. Ay. Di mo ko balo mo English. Kami mini aja na ko. Ay, so, pagkakaon ko lang itulog. No? Pagod ko lang ubuan na. Baka nga nakain. Inom tubig. Big. Ang transfer man ng itlog nga. Labukan yung kasi na anak. Tubig oh. Asa ang tig? Egg. Asa ang fish? Saan mo na? Ayaw ko kawa. Ay, probida. Ayaw ko kawa. Kay paniod to, na to. Panihapon, paniod to. Tungaon pa na to na. Paniod to, panihapon. Oto. Mm. Oto. Mamang. Egg. Luto egg. Napay fish. Apa? Bis. May bis. Inom na tubig. Inom tubig. Baday. Guys, among abang diri guys, 4 mil. Lisod kaayo. Ang halos yan may mukaon para kabayad lamis kong balay. Hindi kayo ka, magbigo na ka rin. Bye-bye na. Bye-bye. Hello. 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 Aston ko. Laklak. Tonton ko. Tonton. Laklak. Tatay. Laklak. Laklak. Didon. Sidon. Aman lolo. Lolo. Babay na lolo. Kasi ka lola. Alala. Ano na isda lang? Ilopin.